Samtang nagpaabot ta sa Pentecostes, ang ato sang mga ebanghelyo kanunay naghisgot unsay buhaton sa Espiritu Santo dinhi sa atong kinabuhi. Ang tumong nganong gipadala ni Kristo og sa Amahan ang Espiritu Santo nganhi nato aron mapariha gid ta niya. Himuon ta sa Espiritu Santo nga bag-ong Kristo. Gilingi ay mong tupad ing na liwat na kang Kristo. Lingi ba? Mao na nga ang kalibutan dili man liwat ni Kristo. Ang resulta kinsa toy muliwat ni Kristo, buhaton gyapon sa kalibutan ang ilang gibuhat ngadto ni Kristo. O giunsa man si Kristo pag-abot diri sa kalibutan, giunsa mas kalibutan, gisalikway, gidaog-daog, nya gipatay pagyud. Mao sa gisulti ni Kristo nga ang mga tao mosalikway ninyo, papahawaon mo sa ilang mga lungsod, sa ilang sinagoga, o niya hastagani ang mga magtotoo muunay nagpatay ninyo sa mas mga Hudiyo nagtuos Ginoo ni unay og patay ni Hesus. Nya matud pa niya ang nakakuan pagyud ani kay sila mopatay ninyo unya naghuna-huna sila nga nagbuhat sila sa kabubutos Ginoo. Kanabitang in the name of God, lisod-lisoron ta, kasuway na mo ana. Common kay ni dinhi sa simbahan, sa amo mga pari, naiusahay ang mga balaod sa simbahan, nga maoy ipatuman sa istriktong pamaagi, o bisan gani kamong mga nagsimba, di ba doon ay usahay nga ang pari, kusog kayong mo patuman sa balaod, hangtod magkinto na lang noon ang tanang parishioners. Hilingi ay mong tupad, inawa ka magkinto ni Father. Kay usahay maguning balaod, makaayo, usahay sad, makadaot sa atong kinabuhi. Makapabugat ba? Mausad na ang mga parisiyo, nagtuman sila sa mga balaod nila sa una, o niya to the point nga ang mga tao gakarga nagperting bugata. Og mao ginay reality bisan sa mga religious congregations, sama na mga sisters, mga brothers, religious sisters. Mao gihapon sa ilang pagsigigtuman sa balaod, murag gikapoy sila, mao na mangundang, mamiya, mao sa dinhis pagkapari, mamiya, mangundang. Mao na nga importante kaayo ang Espiritu Santo, kay matud pa ni Hesus, siya'y motudlo ninyo unsaon pagbuhat ang akong gisulti kaninyo. Nya siya'y mopahinumdom aron inig abot na niining maong mga sitwasyon, makahibaw mo, mahinumdom mo nga ako dining gisulti ninyo. Karong adlaw gi sa ulog sad ang pista ni San Felipe Neri, usa ka pari, Italian nga pari, na tao ni mga 1515. Nag-abot-abot ni sila tingali ni St. Ignatius of Loyola. O niya namatay 1595. So mga 80, 79 years old ni siya. Niya iyang gi-promote sa iyang kinabuhi ang renewal sa kinabuhi sa mga pari o sa mga lay persons. Pinaagi sa iyang pagwali, sa iyang pagpangalagad kanigyong labing ubos, puparihan ni sila nilang Mother Teresa of Calcutta, St. Vincent de Paul, kana bang arigyod sa ubos ba? Alagaran ang labing ubos
apil na ang mga buangon, apil na gani niyag alagad ang mga prostitutes, mga destitutes, mga orphans, iyang alagaran. Lingyay mong tupad ina, ganahan ka mo alagad og prostitute. Ingna ko no. Hangtod karon naa ni na mga madre nga nag-alagad aning na nagtrabaho diha sa kanang gitawag nato in quotation og sex trade na diha. Kay ang tan-aw ana sa mga Dios nun nga tao sama ni San Felipe Neri o sa ubang mga santoson nga mga tao, ang tan-aw nila ana mga tao nga naglunang sa gitawag natong sala, bihas kangit-ngit, mga biktima sa sala. Dili sila mga makasasala per se nga sila gyoy gabuot ana, kung dili na biktima lang sila tungod sa ilang kahimtang ba ang gapalibot nila. Mao sa dunta na ang atong tan-awon mo na nga kung kita daog-daogo na ganita sama anang lutuso na ta, butang-butangan na tag istorya, dili unta ta maghuna-huna nga Lord unsa may sa nako Ginoo nganong imo maning gitugot, dili unta na moy atong response. Ang ato untang response moingon unta ta, Ginoo salamat nga nakaambit ko sa imong nasinati nga gisalikway sad ka, gidaot sad ka, gibutang-butangan sad ka. Di man ta makaambit tingalis iyang pagkalansang sa cross. Ang mga apostoles nalansang ito sa cross, ang pipila kanila sama ni San Pedro nalansang sa cross. Kini si San Felipe Neri wa ni siya malansang sa cross, namatay ra ni siya sa natural death, pero ang iyang pagpalansang sa iyang kaugalingon, siya mo'y nagbuot nga ari siya moalagad sa labing ubos. Nya naka-form ni siya mga grupo nga gitawag og kaning sa ning ilang grupo, congregation sa oratory, kanang magsigi bag-ampo ba, association, oratory may tawag ani, mga magsigi ni silang pamalandong, oratory ba ampo niya, moalagad moampo. Mao na nga ang kaning Espiritu Santo sama sa nahitabo diri sa unang pagbasa, magsigi ni siyag tudlo nato asa tapadong. Mao na sila si San Pablo, sige silag lakaw-lakaw, gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Nya sige sad sila convert og mga tao. Mao nang iampo nato nga karon unta sa atong katilingban, labi na gid aning atong mga political leaders, labi na gid mga bag-ong mga leaders karon sa atong simbahan, sama sa atong Santo Papa nga si Pope Leo XIV, og sa atong panggobyerno dinhi sa Pilipinas, bag-o nga mga napili nining midterm elections, natay mga bag-ong mga gobernador, bag-ong mayor nga dili kayo ba katong tradisyonal ba, although na mga tradisyonal. Hinaut unta nga giyahan sila sa Espiritu Santo. Catholic nation man kita, kanindot unta kon makapakita kita ba og buhat nga kanabitang puparihas kang Kristo nga buhat, ang mga leaders maogi mag-antos para sa mga katawhan. Mao man ni ang pinaka trademark sa mga apostoles nga sa ilang pagsunod ni Kristo, ang ilang yung gisunod ang pag-antos sa pag-alagad. Kinsang asawaha dinhi nga moantos gyud alagad sa bana tasang kamot. Awa di bawa gyud. Sige tagsimba, sigig simba, pero ang iampo, Ginoo, usba taong akong bana, usba taong batasan, usba ning akong anak. Ayaw, ing nahinoon, Ginoo, makaantos unta ko sa pag-alagad sa akong bana, sa akong mga badlungon nga mga anak. Ana,
mo na nindot kang iampo. Ako bitaw, kada gid mata nako ikabuntag, nya kita ko sa atong mga project diri nga wa pa gyud mahurot ang slat o kahalin. Ana ra jud ko Ginoo, makaantos unta ko niining hinay na kaing halin sa slat. No, ana, hapit na ra ba ko mobiya dinhi. Nya moingon ra sang Ginoo, ayaw ka balaka kay mamatay ra ka. Amin ko abitaw no. Ngano man sa dito sa kada lang gid adlaw, sige lang yung baligyag slat. Mo na ha, daghan patag slat palitonon, mga 19,000 pakapin ang atong GHDP. Katong tag 100 pesos. Hot dataw ni ninyo palit karong Domingo Kutob, no? June 1. Kay ka-June 2, sunod Lunes, mobiya usa ko dinhi. Pero ay mo kabalaka nga mobiya ko kamo mga online kuan bitaw followers nga magsigig monitor sa atong mga misa. Maghago ko og record og misa, i-advance nako og record aron naagi hapoy mga pamalandong online masses. Continue running atong online masses every day. Ana nya kining magampo ta nga unta maliwat kita ni Kristo, maliwat tas mga santos nga mag-antos bitaw para sa uban. Naay mga analysis karon sa atong social media, mura na sila nangaukay ang mga politicians, sige na sang regroup sa ilang kaugalingon para nasad kuno na sa eleksyon sa 2028. Sayo kay silang nangandam. Sige nang kuang-kuan, grouping kay nanasay managan sa presidential election ika 2028. Wa gyud ko kabati pa kaayo nga nagsige na ron silang pamalandong unsaon pagtubag kining kagutom, kining drugas, kinirong atong mga krimen dinhis atong katilingban karon, labi na gining graft and corruption. Anang siging regroup, gipa-resign sa atong presidente ang daghan kay niya mga tanan itong cabinet members niya the following day gipang-rehire sa unsa man ni sila kanang magkatawa ta ba nga resign niya rehire retain mga inana mura labi taga duwa ang nindot gid unta i-discuss nila unsaon pagtubag ning atong taas na kaayong unemployment, kining kagutom nga giantos nato, kining mga dagko kayong mga kantidad nga gipang-accuse diha nga nangawagtang gikan dito sa PhilHealth sa atong mga education ug uban pang mga projects nga nangahunong ang dagko kayong mga budgets tuan na nisod ngadto sa unprogrammed funds unya nangahurot sad kining mga gold nga gipamaligya nga kita kunoy highest nakabaligya gold adtong niaging tuig man ting ito nga niabot og mga hapit mo 30 tons of gold ang nabaligya sa Pilipinas. Kana untay i-discuss hain man na padong unya unsaon nato na paggamit og pag-recover. Nya mag-antos ta tug-an tinuod nga ako'y nagkuha ana or ako'y naggamit ana. Hala, siging regroup para lang sa mga political agenda. Muna iampo nato, giyahan unta ta sa Holy Spirit, dili sa atong mga personal, very human ambitions and pride og labaw sa tanan kaning gitawag nato greed for power, greed for honor, greed for wealth dinhis kalibutan. Muna ang mga santos sa San Felipe Neri, usa sa mga nindot kay natong basihanan. Labi na gid sila si San Vicente Ferrer. Ana, gilingi ako no imong tupad na nagplano kang masantos. Ingna ko no. Na nagplano ba kang masantos ka? Okay plano. Kapoy ng santos pa dire. Bahala na mo diya. Sige.
kining kinaiya sa pagtigom ato gining kinaiya nga tawhanon. Bisan labi magkatiguang natong edad, kusog na kay ta mo tigom, hasta mga plastic, hasta gud mga upos tigomon. No, kusog kaayo mo tigom, tigom gyud. Ilabay na kay karaon sao man na nimo, ay diha lang na. Nga mga guba nga mga sapatos, mga guba nga payong, tigom gyud. Kabantay mo ana. Musugot ra man sa diyang Ginoo ana diay, pero matod pa niya ay lang mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta kanang madunot kadtong bahandi nga mulungtad didto sa langit. Kana bang matod pa niya, store up heavenly things, not worldly things. Gilingay mong tupad, inaasa karon nagtigom sa yuta o sa langit. Ay, usahay ra ba? Porti na itong makatigom din niya. Wag gidetay natigom dito. O gunsaon ba nato paghimo aron makatigom tag langit nun nga mga pagkaon or bahandi? Ipaambit sa tanan ang imong pagkaon dinhi o ang imong bahandi dinhi siyuta. Ipaambit. Unsaon pagpaambit? Kinahanglan mag-uban gyud ang atong pagsunod sa sugo ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, ang buluhaton nga gustong ipabuhat sa Dios kaninyo nga motuo kamo sa iyang gipadala. O kinsa may iyang gipadala? Si Jesus. Unya karon gisunda na pagkamatay na niya, gisunda na sa mga apostoles og sa mga sumusunod kauban sa mga apostoles. Amo rong kaso mga pare. Ana. Mao na nga si Esteban sa atong unang pagbasa nagpadayon sa pagtudlo sa mga tao unsaon pagpaambit sa ilang mga grasya ba nga nadawat sa maanang authority, kanang power, wealth, honor, talents, manana. Ato ganinang summarizon og 3 T's, talent, time, treasure. Apil na dihang gahom. Ipaambit. Ayaw gamita para sa imong kaugalingon. Pero lagi, magkinahanglan kita sa pulong sa Ginoo o mga gasa sa Espiritu Santo. Hain maroy ganahan ninyo, mupaambit og kwarta o mutigom og kwarta. Hay may mag-unagid sa imong hunahuna karon og nana kay kwarta, tigomon o ipang share. So mao pa ni atong batasan kanang i-share gyud. Dugay nang nahurot atong slot Dugay na dyan kayo. Okay. Kaning magsunod lang nako aning atong misa kada adlaw. Sobra man gini 1 million. Daan na dias mga reels. Nga ganay nag-reel aning atong kuhan. Napay nag-TikTok. Daghan kayo nagsunod. Pero mo lagi inikabati. Malingaw lang og mo. Natay joke-joke. Malingaw. Inig-ingo na. Slat. Nasan. Slat. Nasan. Di ba? Na siya. Kay wa kay tama, di ta ganahan maminaw basta mutudlo na ang Ginoo. Diri sa atong tubag sa Salmo sa may gibutang dire. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Maminaw bitaw kuros mga politicians, pulos gyud na ay ikapasangil ang ilang kinabuhi. Kabantay mo? Mo nang maghinapakay sila glapok kay pulos maginay ikapasangil. Lingi ako no imong tupad na kumusta man imong kinabuhi way ikapasangil. Kusog magiging kamuhimog pasangil, palit mog slot, ay na para panis tambal, para panis maintenance, para panis eskwelahan. Kusog kay ta mamasangil. No? Mao na unsa man ang kinabuhi nga walay ikapasangil, walay ikasaway, kanang kinabuhi nga kabus.
Kabos dili tungod kay nagtinapulan, kung dili kabos tungod kay wa gyud mangangkon sa mga butang sa kalibutan. Kanus aman ta dunay mga sayop o mga gitawag na dagkong mga apan kung magsige na tagpangandoy pagtigom aning mga kalibutanong butang labi na ginang kwarta. Maobitaw ning ato karong mga kaso sa atong nasod, atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, pulos-pulos gyud na ay mga anomalya aning kwarta. Questionable gyud ang kwarta. Di ba? Kinsa may mas daghag kaso ron sa kwarta, Team Marcos o Team Duterte? Na pamalandongin na ninyo. Nya kadtong daghan kay kaso, daghan kay anomalya sa kwarta sa atong nasod nga mga team, adi na nato suportahan. Kung doon naman reusa, questionable, niya gamay-gamay ra, kana na lay ato, kay wa man sa perfect, no? Why perfect? Ikaduha, maglisod tag patuman sa hustisya, kaangayan, o kanang gitawag nato og transparency sa pagpadagan sa katilingbanong katungdanan basta hangol kay tag kalibutanong butang. Mamakak kita, dili ta transparent, dili ta dayag niya, daghan kay taog kanini ang buhaton nga mga sala. Kinsa may mas dayag karon og kinabuhi aning duha ka team, Team Marcos o Team Duterte, kanang inigsulti nila ba, igo gyud ka matuoran, kinsa man maunay atong butaran. Kay ang kanisang mga tao nga mosulti nga naa gyud aning gitawag og pagsunod sa pulong sa Ginoo, ang ila gyud kanunay isulti ana mao gyud ang pagpatunhay aning kahiusa, kauswagan, hustisya, accountability, mo na ilang kanunay hisgutan kaning pagsumpo aning mga drugas, sumpo aning mga insurgency, sumpo aning mga sala nga makaapiktar sa peace and order sa atong kinabuhi. Karon daghan kay tag makita nga pinatianay na siya karon kawat, patay, sige lang yun. Nya, relax pa ka maglakaw-lakaw karon magabi, labi nag-ikarang usa, murag posibleng dili na. Kaya na ay mukalit laglab ni mo diha. Bisag tanawon niyo social media, kada adlaw na anay driver nga gipatay, gitulis, estudyante, gitulis, mga tindahan, gitulis, na ay kidnapping, for ransom, patyon rabang hinuog dayon, napatoy ni reklamo, nakabayad na kuno sila, gipatay ginuog lahos. Karon ilingay mong tupad ing nadili ka mabiktima karong gabi. Ina. O siguro na nagahupo-hupo ni mo diha, labi nagwa na ikasuyo. O kinsa may mosumpo nini, ang mga taong nagsunod sa Ginoo. Kinsa may modipinsa ani, ang mga taong nagsunod sa yawa. Atong pilion karong eleksyon ang mga taong naningkamot pagsumpo niining mga kanibang mga krimen sa atong katilingban nga nakahulga sa atong seguridad nga mga katawhang Pilipino. Di tingali perfect, pero at least naningkamot gyud. Muna ang pagsunod sa Ginoo, dili nato sundon ang atong kaugalingon. Ug sa pagsunod nato ani, dauton tas kalibutan, dumtan tas kalibutan. Sige lang, okay lang. Butang-butangan tas kalibutan, kay may makanisla muhimog mga butang-butang ang kalibutan, kanang gitawag nato sana inhustisya ba. Mo na dire si Esteban gibutang-butangan, si Jesus gibutang-butangan, nga matay gini silang duha. Lain nasanglingi sa imong tupad.
ing na okay ra kag butang-butangan? Okay ra? Okay ra? Congratulations kung okay, pero mayon ka adi sa na, unfair man sana. Buangon sa day ka. Dawat lang, pero padayon pagbarog sa kamatuoran. Ang naong ni Esteban, pagbarog niya sa kamatuoran, nahimong nidanag nga mura kunog anghel ang niyang naong. Ngano man, kay mo gawas gid ng kalipay o kalinaw sa tong naong, basta wa tay gitago-taguan nga mga sala. Kana bang nagbarog kas kamatuoran, matod pa ni Kristo, the truth will set you free. Magbakak-bakak na ganita, na nagitay anomalya, magkaratol-ratol kita. Kinsa marong team nga murag nagkaratol-ratol, nagkaduol ng eleksyon, kinsa may nagkaratol-ratol ron, Team Marcos o Team Duterte? Kanang magkaratol-ratol, ato na ng taktakon, nga naman, wag na sila klaro. Pero kanang relax, kay makadawat ragyog unsay ihukom sa mga tao, kana mo'y nindot. Labi na gyud kung way tikas ang atong eleksyon. So atong awhagon ang atong mga board of election inspectors, kanang mga mag-facilitate sa eleksyon sa presinto, hangtod na gyud sa national level, nga unta magsunod gyud sila sa Dios nun nga kinaiya. Naa nasandig nila ang gitawag natog kaugmaon sa nasod. Ang mga butante mopili ra gid na, pero ang moihap aron mo gawas ang tinuod naa sa Comelec. O kinsa maning mga tao sa Comelec, kamo maoy number 1 nga paninglan sa Ginoo kung makalusot ning tikas. Pagbantay mo, doon na mo'y dawatonon, either premyo or silot. Ilingi ana sa imong tupad, ing na member ka sa Comelec. Na member ka? Og member gani kapag bantay dako kay kag tulubagos Ginoo karon aning mo apil ka ng mga binuang diha. O ginaot unta, why taga Comelec nga mo apil? In short, Diyos nun unta ang kinaiya sa atong Comelec. Bahala nagdi ay mga yawanon nga butante, kay mo gawas magina ang Diyos nun, basta ang Comelec Diyos nun. Mga igsuon, gihulagway sa atong Ginoo dinhi sa atong ikaduhang pagbasa, ang langit mura kuno ni o maggilak-gilak sa himaya nya, tinaw kaay siya murag bildo. May imagine ninyo ang syudad nga hayag kaayo nya, tinaw kay istanan, wa gyoy mga gabon-gabon nya, doon na siya'y kural nga taas nya, naay 12 ka pultahan. Ang 12 ka pultahan gibutangan sa ngalan sa 12 ka banay or the 12 tribes of Israel, kadtong anak ni Jacob, nga maoy gibasihan sa piniling katawhan sa Dios. Nya ang iya gyud mismong syudad gitungtong kuno sa foundation nga 12 ka buok bato nga gibutangan sa ngalan sa 12 ka apostoles. Unsa may meaning aning pagkasultiha? Nga ang langit di ay mao di ay ang simbahan, ang katawhan sa Dios nga nagsunod sa sugo ni Moises. Mao to nga naa ng 12 ka banay, og finally nagsunod og nagtungtong sa pundasyon nga mao ang 12 ka apostoles, ang New Testament nga mga katawhan. Sige, lingay mong tupad ing na ganahan ka mosod ana nga bag-ong syudad.
Nya ang dili mulingi adto mos daang syudad. Nya unsa man ning daang syudad? Kadtong linaw nga kalayo nga giandam sa yawa para sa mga wa mahigugmas Ginoo. Kinsa may makasud aning maong bag-ong syudad? Ang nahigugma sa Ginoo. Kay matud pa ni San Pablo dinhi sa kalibutan na itulo kadagkong butang: faith, hope, and love. The greatest is love. Ngano man kani kunong faith, pagtuo, kaning hope, paglaom, inigabot na dito aning langit, mawa na ni siya. Unsa may tuwa dito? Gugma. Mo nang niingon si Kristo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na nahigugma kanako. Ikaw no? Ing na ko no? Anong wa man manglingi ang kadaghanan? Magpangutan-anay taoy. Kay karon ang kalibutan giharian sa unsa may opposite sa gugma. Kasuko, kasilag, kalaway, sala, ug mao ni ang babag nga dili ta kasud og langit. Mo nang niingon si Jesus, padadaan ta mo sa Espiritu Santo. Dili ang amahan mo imo pada sa Espiritu Santo, pinaagi niya aron tudluan ta unsaon pagpuyo dinhi sa kalibutan nga masud gid ta adtong bag-ong syudad, dili adtong linaw nga kalayo. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga unsa to? O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kanus aman ang tanang mga nasod magdaig sa Ginoo kung naay mga tao nga hero in their way of loving. Kanabang mura sila bayani sa paghigugma sama aning mga martyrs. Kanabang nahigugma sa ilang mga kaaway. Kamong mga asawa nga niya dinhi, kinsa ninyo ang andam mahimong martir para sa inyong mga bana? Tasa kamot. Pulos gyud mo mga yawanon. Mao na dili gyud makadaig ang kalibutan sa Ginoo. Ngano man kay ang nagsimbas Ginoo dinhi sa kalibutan, di man mo puyo sa tinuod nga gugma. Si Kristo, si Mama Mary, ang mga santos, ang mga apostoles, nagpuyo sila sa gugma nga gipuy-an ni Kristo. Kanabang paghigugma dili lang sa higala hastas kaaway, nya anda mo antos, anda magpakamatay. Tanawa sa unang pagbasa, nagka-conflict ang mga Hudiyo nga nagsunod sa Ginoo, nagsunod sa mga apostoles, ug ang mga dili Hudiyo. Ang mga Hudiyo kay mura man sila superior, kay sila man gyud maoy mura kunuhay og didto na tao nila ang Mesiyas. Ang mga apostoles, mga Hudiyo sadto sila, mga Israelita, murag sila'y authority. Karon ang mga converts, kaning mga pagano, dili man mga circumcised, dili mga tinuli, nya ritual man na, kultura man na sa mga Hudiyo nga aron mamimbro kanila kinahanglang tinuli gyud ka. Ilang i-impose ang ilang standard ngadto sa mga dili Hudiyo. Nagka-lalis. Unsa may ilang solusyon? Naminaw sila sa Holy Spirit. Unsa may gistudlo sa Holy Spirit? Ayaw na lang ng kultura. Pasabot, ayaw i-impose ang standard sa Filipino ngadto sa taga-Amerika, ngadto sa taga-Espanya. Ang taga-Espanya ayaw sa i-impose ang inyong kultura dire. Unsa may atong sintrohon? Likay ang sala. Muna kamong mga asawa, ayaw i-impose ang inyong standard ngadto sa inyong bana. Example, di mo gusto og tao nga palahubog. Kana. Nya inyong bana, kusog kay mo inom. Sala din ang pag-inom. Dili. Unsa may sala? Ang paghubog-hubog. Nya wa man mahubog imong bana, inom lang.
Ngayon sa may mong, ikaw, isulti, sige kag yaw-yaw, ikada ni mo panimaho nga nakainom siya red horse or kulapo, ala, yaw-yaw. Ayaw. Higugmaan ang palainom. Unyag mahubog. Nakasagid siya. Nahubog na. Gamiti og pasaylo. Unya nagmaoy, gikulata ka. Gamitig martyrdom. Mo na siya gugma. Tanawa, inikamatay nimo, daghan kay mutambong sa imong haya. Ngano man, nagdaig ang inyong mga silingan sa Ginoo, moingon kanang asawaha ba, muragid nagsiyag si Kristo. Gipatay gunas banas kulata. Unya wa gyud mo give up. Iyag yung gituman ang pag-ingon niya nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. May kinsang asawaha dinhi or bana nga musunod anang akong gisulti, ta sa kamot. Ayay, wa man day tingali malangit aning mga tawhana. Murag wa gyud, no? Hastang luoya sige tagsimba nya adto ra detas linaw nga kalayo. Di mo maminaw sa Holy Spirit. Paminaw in taon mo kay mao nay importante kaayo. Sige, anhin na lang ta sa gamay-gamay nga sugo. Kana na lang pag-ingon nga kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Kana. Okay ra mo ana? Gamay ra man gyud kay na tanan. Asyarog di mo kay matud pa ni Hesus, ang nahigugma kanako nagtuman sa akong mga sugo. O kana, sugo magina ni Hesus, kung kamo magpahulam ay na mo paningil og bayad. Ana. Okay, dili. Ubos-ubusan na lang ginato, ubos-ubusan. Ingos Hesus, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Pero ako ra nang i-revise. Ingno na lang nako nga hutdalag palit atong slot. Ana. Okay mo ana, dili. Kana. Bantay di mo mahurot ni karon. Ang ato ang atong slot sa GHDP napay 19,300 ka slots, tag 100 ni. Kutobra ni karong May 31 or pinakadugay June 1 kay inig June 2 wa nako dire adto nako sa Amerika. Mo bakasyon ko 1 month unyag makras ang eroplano impas. Di na ta magkita. Duhan usan na lang ka Domingo o usan lang ka Domingo kuwang makamisa ko. Iniglupad nga to, makras ang eroplano, missing in action. Padersiano, awa na. Di na ta magkita. May na lang nang mapalit ninyong slot. Pero ay kabalaka sa ikaduhang pagbasa kadtong gagilak-gilak nga syudad, magkita rata dito. Kana kon mamatay sad mo. Nga naghigugmaay. Ana, pero mamatay ganitang wa maghigugmaay mga daw kay mo palit og slot bisag naa mo'y 100 diha, di gyud mo palit og slot karon impas gyud mo. Palit gyud. Ako bitang gitan-aw akong flight karon di man ni nindot ding akong flight padong dito Kapoy. Mao nang kapuyon ko anang mulupad nga to padong sa Amerika, ika 5 naman ni akong adtog Amerika. Primero 2009, sunod 2011, 2014, 2018 karon adto ko. Akong gitan-aw akong flight schedule 35 hours kapin ang akong biyahe gikan dinhi padong sa Amerika. Inigabot na ko dinhi ngadto sa Hong Kong 2 hours and 50 minutes. Alas 7 ko sa gabi mo gikan, unya moabot ko no ko dito alas 10 sa gabi. Ang sunod na kong flight Hong Kong to Amerika, alas 4 na sa hapon. So mag-standby ko tog 18 oras. Kasi buhaton ako ana, wakoy kuyog. May tag naay Madrid. Malingaw tag tabi-tabi. Nya di mo nakasabot dito. Kasabot mo ka na sila dito. Ning lison, di man sa ko kasabot anang ininsik. Mag-unsa ka kuan is airport.
Kamong taga Hong Kong, kabati mo na ako, 18 oras ko diha karong junto. Wala, magtungit na diha. Bisita lang ko news airport. Ambot, makagawas-gawas, mantingin nagamay dito, kanang duo lang. Ambot na, mantingin na sila promo dito, makagawas-gawas. Ingon ana, nakukapoy dayo Pero unsa may akong giadto dito, dili ni lakwat sa ha. Muadto ko dito, kay naa dito'y nahangyo nga pastoral care. Nya ako lang sang hatagan. Nya daan na lang sang himamat sa atong mga followers dito nga nagsigig tabang nato dinhi, nga nahigugma nato ang kadaghanan nila, wa gani na kaanhi dinhi, pero sige silag palit na tog slots. Kamong ni adinhi. Hapit na lang mo mga matay. Wala nga po mo'y palit-palit. Mura gaduda kung nahigugma bagyan mo. Pero sige lang, ang Ginoo may nasayon sa kasing-kasing. Maghigugma ay ta ha? O na dito. Nya kay muadto mo sa kog Amerika, na naman siya nakaschedule dito. Adto ko mo sa Dallas, Texas. Sunod adto ko sa Houston, Texas. Sunod adto ko sa Sparks City, Nevada. Dayon sa Queens, sa New York City. Nya dayon sa Sacramento, California. Dayon Cerritos, California. Sa patong usa, Merced, California. O sa Fresno, California. Nya dayon balik sa Texas, balik dayon dire. Kining mga lugar, maura gid taon ni naabot sa akong 1 month nga schedule. Kamong naas ubang mga lugar sa Amerika nga gusto makighimamat ay nalamog mahay-mahay kay sana marami ang mura kog San Vicente ba mag-buy location, pero sa makasasa sa taong kining paria, so dili gini mag-buy location. Mao nang maghimamatay lang ta, maginampuay. Nya katong mamit nako dito, congratulations kung magkita ta. Og di sa ta magkita, okay ra sad gyapon. Mao ni siya ang atong paghigugmaay. Mo padayon ni dito sa langit. Padayono nato ni pinaagi sa paghatag yod og katumanan sa sugo sa Ginoo. Sige, last na lang alingi sa imong tupad. Ingna sugod karon sabat nako musugot na kog imong patyon. Sige, total di man sa gyud ka patyon ana, musugot ra man ka. Ana lang basaad lang. Hadlok dayon anang patay-patay. Maobitan na si Kristo musugot nga atong patyon kay dunay gasunod nga kinabuhing way katapusan.